Ang Ilutungan Integrated School nga sakop sa 6th Distrito, lungsod sa Cordova ug isla sa Ilutungan, mapasigarbuhon nga mopasundayag sa pag-implementar sa ikaupat nga hugna sa sugbusog sa eskwelahan. Estudyanteng busog, luwas ug himsog. Ang Sugbusog program usa ka programa nga gimugna ni Governor Gwendolyn Garcia pinaagi sa pagluwat ug pagperma sa Executive Order No. 30 Series of 2021 ug kini gina-adapt sa Department of Education, Division of Cebu Province nga gipanguluhan ni Superintendent Dr. Sinin Priscelo P. Pauline pinaagi sa pagluwat sa Division Memorandum No. 387 Series of 2024 kung Sugbusog sa Eskwelahan Season 4. Ang Ilutungan Integrated School nahimutang sa gamay nga isla sa Ilutungan nga sakop sa munisipalidad sa Cordova nga gibanabana nga 7 ka kilometro ang gilayon gikan sa mainland Cordova. Ang Ilutungan Integrated School adunay 561 ka magtutunga, 405 ang elementarya, 135 ang junior high school ug 21 ka senior high school nga estudyante sa school year 2023-2024. Aduna say 23 ka maabtikon nga magtutudlo ug usa ka non-teaching staff ug kami gipanguluhan sa among school caretaker na si Mr. Fred Alsmith P. Tiro ug ubos sa pagdumala ni Mr. Danilo A. Manggilimutan sa distrito sa Cordova. Pusa mga higala, dayon kamo sa hashtag I love Sugbusog sa Eskwelahan sa Ilutungan Integrated School Season 4. Ug mao kini ang mga aktibidades nga among gipangbuhat. Ginasugdan kini sa pagdala sa mga ginikanan ug mga estudyante sa mga empty recyclable containers, sako ug plastic bottles. Dayon, ipangpintalan ug ipangdisenyohan kini sa mga estudyante sa senior high school. Aron tambok, himsog ug nindot ang bunga sa mga tanon, nagmix og soil ang mga estudyante sa senior high school. Gisagol ang yuta sa topsoil, coco peat, rice hull, vermicast, cow manure, carbonized rice hull, ug chicken dung. Ang Sugbusog focal person nga si Mr. Christopher F. Aton nagsugod og pananom sa mga liso ni adtong Abril 5, 2024 base sa naka-indicate nga schedule of activities. Ug mao kini ang status sa mga seedlings nga makita sa mini nursery. Inubanan sa mga mabtikon ug kugihan nga mga PTA officers sa eskwelahan ug sa school focal person ilang gipang transplant ang mga seedlings ngadto sa giandam nga recycled containers nga naay sulod nga good soil. Aduna pud kitay gigama ug gipangbuhat nga mga organic fertilizers of botanical pesticides nga mao'y gamiton nato sa atong Sugbusog garden. O dinhi, makita ninyo ang mga PTA officers nga nag-apply og organic fertilizers ug nag-spray og botanical pesticides. Ug mao kini ang update sa atong Sugbusog garden sa Ilutungan Integrated School. Aduna kitay mga fruit-bearing vegetables sama sa kamatis, bell pepper, talong, okra, ampalaya, upo, batong, pipino o kalabasa. Naapod tayo mga leafy vegetables sama sa kamunggay, alugbati, kamuti, kangkong, saluyot, petchay o lettuce. Ug aduna pud kitay mga medicinal plants nga aprobado sa DOH o BFAD. Ang atong Sugbusog garden nisunod sa interdisciplinary learning. Nag-label kita sa mga scientific names o common names sa mga pananom, kauban usab ang variety ug ang pizza sa pagpananom. Ang among Sugbusog sa Eskwelahan garden aduna po'y tulo ka mga functional aquaponics kundiin usa niini ang nutrient film technique ang gigamit ug ang duha niini ni gamit og raft system of aquaponics. O tanong dahunan nga lettuce ang atong gipananom sa ibabaw
gamit ang coco peat ug namuhi pug kita og tilapia nga isda sa ubos niini. Ug dinhi makita ninyo ang pag-atiman ug ang pagbintinar sa mga tanom sulod sa Sugbusog Garden, kundiin gi-apply niini ang pruning technique. Ang sugbusog sa eskwelahan nagbuhi pud og mga native chicken, kundiin usa niini ang rooster ug 5 ka pulit nga naay pugaran or nest kada isa niini. Aron pohon, dinhi nakuhaon ang mga subak inig-implementar pagbalik sa Sugbo School Feeding Program. Aduna pud tay vermicomposting facility kundiin ang wati nga gipanganlan og African night crawlers nga ang hugaw sa nahisgutan mao'y gamiton nga fertilizer sa mga utanon ug ang compost pit. Aduna pud kitay daghan nga mga rainwater catchment facility kay ang main source sa atong tubig sa eskwelahan mauman ang tubig sa ulan. Ug dinhi makita nato ang mga PTA officers nang harvest na sa atong mga utanon sulod sa Sugbusog Garden sama sa alugbati, kangkong, hot pepper, upo, okra, ampalaya, pipino ug kalabasa. Ato kining gitimbang ug pila ka kilo ang naabot ug dayon atong gipangbaligya. Sa dihang nakapang-harvest na ta, nakakuha ta og daghan nga liso or seeds sa mga utanon sama sa okra, hot pepper, ampalaya, kalabasa ug pipino nga mo'y atong gamiton ug ipanghatag sa mga 4Ps family. Gawas sa atong mga gipangbaligya ug gipangputan nga mga utanon, aduna pud kitay gigama nga mga value-adding nga produkto ug processed medicinal plants sama sa ginisang kamatis, pikaka juice, Acapulco ointment, El Rullo de Calabasa, Calabasa Congelato, Frozen Treat Delight, Lagundi Syrup, Cox Chips, and C2 Juice. Ang Ilutungan Integrated School mapasalamaton kaayo sa munisipalidad sa Cordova ug sa liderato ni Mayor Cesar E. Suwan ug iyang mga SB members, officials, and employees sa paghatag og pundo para sa among subusog sa eskwelahan Round 4. Ug sa katapusan, ang Ilutungan Integrated School Teaching Force mapasalamaton pud sa among mga school PTA officers, parents, stakeholders ug mga officials sa Barangay Hilutungan LGU sa pagtinabangay sa successful nga pag-implementar sa Sugbo School Feeding Program ni Governor Gwendolyn Garcia sa niaging school year na 2023-2024. Kundiin, ang Ilutungan Integrated School lamang ang public school sa tibuok munisipalidad sa Cordova ang nakapadayon nilang hutay ug successful nga nag-implementar sa maong pagpakaon hangtod sa nahuman ang klase. Daghang salamat sa iyong paghatag ug panahon nga motan-aw sa among presentasyon sa among Sugbusog Garden ug kita-kita na usab kitang tanan sa sunod pang mga higayon.